mga kanding kanding nga naglambod basta dito ay nagbuod rin nga kuan mais gibuad buwan rin naglambod bigay aray man yung panugwa nila noon nga lambod na siya okay, naglambod siya do patong inahan dre sige lagmi nami mais gi buwad gamay para musagay gamay ra ni siya kay uban ugan makayo wala lang na mo'y pagaling so baboyan na kay gamay baboy na ko mais mo karon ay bati kayo gamay ra kayong nakuan anobo ihat manggog tanom gud ihatag pugas pa bili pa kuan bili pa to ganing basa kumbaga nagbanay na bro banay ako dahil so kato dito may buntis kiri diri tali anak ni prowa di musabak palpak na wasi mo buntis so guntang sa sige may makanding ni mais mo diri ron wa gamay kay ni turok ya kung mga manok diri manok na ko RIR ni siya RIR ni kaliwat pero crossbreed na ko ni Bisaya nasa dre mga crossbreed o Bisaya mga crossbreed o Bisaya pero daog mo itong usa pag-hype na ako nagikuan so diya kayo magsigig pang sige og pang ngiti ato sa aboy yung manok kanya unawa man ang duha anak po kabok duha lang nabilin ang sigawas ikaon sa ero ikaon sa iring na iring musod ari ito ay ikit-kit dito sa iring ay sakpa ng iring diri pas gawas gawas mo sakpi padong mukaon diri kay garden na okra ng basa ako ng agbati so anong garden mo diri gamay ra karog kuan daghan na sa ning kuan
sa luyot. So mao to. So mo to. Nagtortora ta sa atong mga palibot na mo dire. Ang bisitan mo ang mga pananom ug mga hayupan no. So ayaw mo kalimutan pag-subscribe o pag-follow sa atong Facebook. O ipang-click sa ang notification bells aron update mo sa itong mga videos na to. Ako diri doon sa gawas ang palibot. May mga kuan ano baboy So mura to. Mura na update ra na. Bye bye.